Kuyawag. Kuyawag, patron. Hindi ka kasal! Congratulations! Congratulations! Oh, narang mga gikasala. Abutan din sa John Jams. May gikuha, murag na platan yun eh. Ay, na plat! Karon kay gibumbanan na sa gikasal na laki na si Dungdong. O nagpaabot ang iyang asawa na si Ime. Oh, gina. Pinabang na yun. Hoy, gibumbahan na yun. Tura, nga human na. Gibumbahan na yun. Awa niya kayo. Kunyar na. Kailangan na nga pag-answer siya. Sige na. Hoy, nasuko. Wala day. Sige na, go na. Go to the reception. Pre, diretso na lang pre. Diretso na lang ka sa gym pre. Hi. Ako na.